natuman gyud, nataog gyud ang kaluwasan dinhis kalibutan tungod sa dawat o pagsanong ni Maria o ni Jose. Kung kamo pa kaha ang naa sa dapit ni Maria o ni Jose, paminaw ninyo, madayon kaha ang kaluwasan? Kinsay mo ingon, Pader, og ako pa to diha sa dapit ni Maria o ni Jose, madayon gyud ang kaluwasan. Taas ang kamot. Taas ba? Dili di mo mudayon. So daghan kaayo ang wa mo pataas, murag 99% wa mo pataas. Sa ato pa di ay yawanon gid mo. Kaya ang yawa man mo'y babag sa kaluwasan. Di gid madayon ang kaluwasan, no? Itagaan ta mog second chance. Ibutang nato ron og kamo pay naas dapit ni Jose og ni Maria. Kinsay mo ingon, madayon yun ang kaluwasan, Pader. Taas ang kamot. Nanay murag na convert gamay. So na lang. Tinuod na, kay ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nato nga mo'y gisaad sa unang pagbasa nga moabot ang hari nga maghatag og kaluwasan, hatagan niyag kalinaw, hatagan niyag hustisya, hatagan niyag kaayuhan ang mga masakiton, ang mga patay iyang banhaon. Kining maong kaluwasan wa musod sa kalibutan nga way pag-uyon sa tao. Og ang representative sa mga tao mo kining duha, si Maria og si Jose. Nya gihulagway karon dinhi sa atong ebanghelyo, giunsa nila pag-uyon ang kaluwasan. Si Maria nisugot nga magmabdos nga wa hilabtig laki. Kinsang bayhana dinhi ang mosugot nga karong inighumas misa mamabdos dayon mo. Taas ang kamot. Porting yawa agin ng mga bayhana. Di mo musugot og pamabdusan o Espiritu Santo. Musugot dili. Isang kamot ay mga babae. Sige na, isa matiguang og mabatanon kay wa ni pili. Basta ang Ginoo mo pamabdos, way pili. Ang wa hilabtig laki mabdos. Ang sigihan sa hilabot sa laki mabdos gyapon. Si Santa Isabel nga 70 na edad, mabdos. Si Sara 90 na edad, mabdos. Niya si 14 edad na si Maria, mabdos gyapon. Na. Kamong mga laki, ug kamo pasad naas dapit ni San Jose, nga iyang uyab, iyang pangasawunon, na mabdos bisag wa pa niya hikapa. Labi na gid wa pa niya hikapa sexually. Kinsa ninyo dinhing mga lakiha nga mosugot nga ang imong asawa nga wa gyud nimo hikapa pa kay dito ka sa abroad baron unom ka buwan nya pag-uli nimo 3 months inside na ang imong asawa. Kinsay mosugot ana? Taas ang kamot mga laki. Mga yawa sa day kayo mo. Gapariha lang mo. Ano man di ay, mga mabdos din na rin yung asawa iguli dito. Di mo muangkon. Di mo muangkon, no? Unya kung pagbuot na sa Ginoo, isalikway ang kabubutos Ginoo. Mao na rong ni kusog ang abortion. Abortion. Mag-average og 73 mantingalin 73 million kabata ang i-abort kada tuig sa tibuok kalibutan. Kada tuig 73 million munang nikusog sa nang same-sex union. Kaya di na gustong manganak, gusto na lang mag-sex. Mausad na nga ning kusog ng divorce.
Kay di ko gusto nga way lami akong kinabuhi, magbuwag ta. Mamuti una initial plano ni San Jose, makig-divorce siyang Maria, iyang buwagan. Pero ang nakanindot ni San Jose, sa dihanggi pasabot siya sa anghel, ang iyang gipatay ang iyang personal nga gibati o iyang gisunod ang Ginoo. Mao ni ang kaluwasan. Unsaon pagka luwas aning atong parokya, di gid mo mopalit og slot. Di ba? Kay ang inyong kwarta karon inyo yung ipalit og mga pagkaon, ipalit ninyo og kanang additional nga gadget, ipalit og bag-ong sinina kay para pang New Year. Inana og maon lang ginainas niyo hunahuna, di mo makaluwas Di makaluwas. Kana yung mangutana kas Ginoo, Lord, naamang ko'y bonus unsaon man ninako. Palitig pagkaon ng mga adik dias luyos inyong balay nga gasigig standby. Nya, unsaman? Mo palit mo dili. Kana mga standby ba das inyong kilid sa inyong balay, wa gyud mga trabaho, suyo pra gyud og akyat bahay mo ibuhat. Unsaman? Palitan ninyo og pagkaon o dili? Dili? Buangon mo. Ang sa may sugo ni Kristo, pakana ang gigutom. Nga naam dyo kay kwarta. Pakana. Ningog ng mga yawa. Sabi nga, yung pakanon, magsigi na lang nag-standby diya. Magsigi, salig lang na. Magsigi salig diya. Mao na yung mga tingog sa yawa. O tinuod pa na, dili na unta si Kristo moingon nga pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw, bistihi ang mga hubo, pasudlas inyong balay ang way balay. Di na lang ta siya musulti ana. Or kung musulti man siya, iya untang pakapinan. Ingnon ta niya, pakana ang gigutom basta dili standby, paimna ang giuhaw basta dili adik, bistihi ang hubo basta dili prostitute. Iya untang pakapinan. Wa may pakapin. Kung di ta mo sunod ana, di, kita mo yung mga yawanon. Ug maunay kaluwasan. Pila ka buk adik ang nibiya sa pagkaadik tungod kay giatiman og mga taong mahigugmaon. Daghan kayo. Pila ka buk nag-standby lang, way mga trabaho. Karon mga managers na gani, karon mga businessmen na gani, tungod kay gitabangan sa mga taong naluoy nila. Di ba? Pila ka bukway balay, nga karon kontraktor na gani og balay, tungod kay giatiman sa mga taong naluoy nila nga sila naglibod suroy lang. Daghan. Og nahimo na ni Cynthian Busco, St. Vincent Ferrer, St. Vincent de Paul, og uban pang mga santo, San Francisco de Assisi, nilang Mother Teresa of Calcutta, og daghan pa ang nagbuhat ana. Ngano man, kay sugo mas Ginoo. Muna ang katarong mulambo gyud sa iyang panahon ug ang kalinaw. Ako bitas una, natoy mga standby sa dapit sa amo, wa pa koy assignment. Daghan man ko makuha usahay offer kana inigmisa na may mo offer, ako din i-distribute nila. Iniguli na ko sa amo, dako ana mga cake, usahay mga pan, prutas, akong ihatag, mangutana pa. Unsa man ni dre? Nako, tabangin na yun da. Wala, lunggom, mga iro maglunggom. Ana, napay usahay akong magian ga suyop og kanang marijuana. Aso-aso pa ko diya, ibinaklid na yung kamot, ibinaklid niya, ighuman, muamin pa, amin na tadri, aso-aso ang baba, ako lang sang paaminon, ubay-ubay gid nila, ang niaktibo sa kapilya, niaktibo sa simbahan, o doon nagipipila nga, nakagraduate yun, nangausab, hinoon, galabi yun ang mga buangon. Pero matod pa ni Kristo, bisag usa lang ang imong balik sa Ginoo, dako kay nang kalipay didto sa langit. Ug maunay kaluwasan, nga angay unta natong padayonon karon.
Kining ato mga slat-slat dinhi para na ana directly or indirectly. Sige, lingi ay mong tupad. Labi na nang natog, pukawa. Inaayaw uli, basta di ka kapalit og slat. Inaayaw uli. Nya, maingon sa naim ko, oy, di ko kapalitan na, oy, kay i-color pa na ako sa kong buhok. Daghan na ba ning puti ba ani? Ingkaain lang nagkolore, kadto na lang natural ni mong buhok. Nya ang budget ana ipalit na lag slat. Uy, ako ra ba nang i-irritat sa akong naong kay mura ra ba ning luspad na ni. Asag di na lang nang murakag ka na ganing naasod sa lungon. Kay total tiwasuno naman sa gyud ka. Ana. Oh, basin pa di iniguli nimo dito makrasa ng motor. Nya, ugma di nakakatambong kay wa na buak imong o. Inig susi anas Ginoo dito, inig tan-aw niya. Ang katapusan nimong gibuhat palit kag slat, ditso kas langit Nga naman, matod pa ni Kristo, asa ang inyong bahandi adto sa didto ang inyong kasing-kasing. Unsa may meaning sa slat be? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. O, di ba? Langit dayon ka. Sa karong buntag, atong unang misa, giduol ko sa Kristan Pader, wa mamisahi ang kambayog. O, basig di sa na yung misahan ng sunod nga misa. Ano man? Kaya ang pare nga na in charge, na emergency, wa kalahos. Ana, nako, hasa maron. Naas police station. Nako, ano wa man sa ospital? Ambot, buhi pa ba ito ron? Diba? Pare na gito ha? Nga ka mo. Di man gani mo pare. Pwede ragin mong patyon anytime. Basing, lakaw-lakaw nyo na, magdapagin mong lugaw. Mat, tapsingan sa balhabal, lagpot pang lugaw. Buak pang o. Sus, nagkaon na bagid ang taglugaw. Ana, wata ka siguro Di ba? Nona, kung mo simba ta, simba gyud. Na akong gipangkuan dito, na akong gipanghangyo ganiha nga irog mo adto sa unahan. Padiroy mo duty pamanggug ko padir. Nako nya sa may pasabot mo ana, mo simba ka gamay, nya duty kag dako. Unya ipadong nimo sa imong dutihanan kay nibiya jud kas misa dire kay mo duty na ka. Nya mabangga ng imong gisakyan, nya mamatay ka. Unsa may iphon sa Ginoo, unsa may tan-aw sa Ginoo, ang imong relasyon niya. Nya imong manggibiyaan siya. Di siguro gyud ka nga maimpierno. Og musimba-simba. Og unsa may timaan sa musimba, maningkamot yun nga makaapil sa unang panguros. Kana igingos pare sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, nya ang Ginoo manaka ninyo dayon. Kanang pangurusa importante kay na kay pasabot ana nakaapil kas misa. Wan aga na ikakaabot ana. Wana. Di na klarong misa imong naapilan. Nilingya imong tupad. Di na nakaabot ka sa unang panguros. Nakaabot? Oh, congratulations. Pwede na mo mga matay. O nya, ang problema na sa daning makaabot sa unang panguros, di ka apil sa katapusang panguros. Nga naman, ighumag pangalawat, hala, lakaw dayon, ighumag pangalawat, muhapit pagkuhas lugaw. Awa sa day, wa man tining halag. Magdali ba? Magdali. O pa man mahuman. O pa man manalangin nimong Ginoo, di gyapon kompleto. Muna, si Maria, from womb to tomb, iyag yung sugot ang Ginoo. Gikan sa iyang taguangkan, hangtod yun lubnganan, si Maria mikuyog sa Ginoo. Si San Jose, gikan sa pagkamabdos ni Maria, hangtod namatay na lang siya, nahimo gid siyang bana og amahan, bana ni Maria og amahan ni Kristo. Nilingya mong tupad ing na unungan tika.
Sige na, anak ba? Nganong wa man mo nang lingi diha? Na nagtutok mo nako, ari mo muunong nako. Klaro mga inyong mga naong. Good, di ba yung gatanaw? Wag yun lingi, be. Tagaan ito mo laing chance. Sige, lingi. Mulihok mo ng inyong naong. Good. Ana, lingi. Inaunungan tika. Ana. Sus, dindo taon ta, kung ang ato mga politisyan, muunong nato, kugihan kay silang magsuroy-suroy, manglamano sa mga kamot, panahos eleksyon, halagyod, saka ng mga bukid, sud ng mga kanal-kanal, kanang mga squatter area, mukaon pang magkinamot ang mga buangon. Inig kadaog na, di na kaila nato, kawatan pagyudta. Kita pagyilisod-lisoron. Ang nagtinarong mao pagyiakusar. Nakawatan nya silang mga kawatan mao na noy hawd kaayo, dili maunongon. Maylas panahos eleksyon, inig ka elected na, purti nagyong salbahisa. Dili tanan naa say daghan nga maunongon. Lingay mong tupad ina kadtong imong gibutaran ni Uno. Ingna. Ni Uno. Congratulations. Basta ako na ako'y gibutaran, wa gid ni Unong. Ay, Ginoo. San Jose, tabangi taon me nga maliwat ning among mga leader kay wa na nitibugsok ng atong ekonomiya. Perti nagyong luuyan nato mga Pilipinos, gikataw-an na lang tas laing nasod. Gikataw-an na lang ta. Bisan asang aspituha ma-economic, tourism o unsa pa diha, gikataw-an na lang ta. Hastang atong morality dinhi, giluod na ang mga tao sa laing nasod nato. Ini kayon, Filipinos, wow, very corrupt country. Very corrupt country. Filipinos, many drug addicts. Filipinos, liwat mong Padesiano. Butang atong naong sa placard. Mao na. Mga igsoon, bahala nag-i-accuse ta sama ni Kristo nga nagbinuang ta. Basta sa matas Ginoo, honest ta. Si San Jose, tingali, bugal-bugalan gito siya. Nangasawag mabdos ng daan. Nangasawag mabdos ng daan. Salvador del Mundo. Hilom lang San Jose. Kay kaybaw man siya nga ang Ginoo mao'y amahan ni Jesus. Usahay sa atong pagsunod ni Jesus, i-accuse ta. Bugal-bugalan ta. Pero mo gawas sa iyong kamatuoran sa bunga sa atong binuhatan. Ako sa una, suod kong seminaryo, ingnon ko, kalampos bago na, magkita ragyapos uyab. Kay magkuyog mangyapon may kaya na masimbahan. Masan maminyo, di yung sawa, di man. Manya kay nalampos mangyugos pagkapari. Napari man yun ko. Mauna, gamito na sa ng pagkapari. Sila-sila rasa na. Nya, waman ko ng warta. Nakita man na ninyo. Ni ama na to gibubo sa parokya o sa ako mga assignment ang tanang kwartang ni sulod na to. Dauto na sa, tuum ka na. Sige, hangtod yun ko mamatay. Maura yun na ila isulti. Kay si Kristo, sugod sa iyang pagkatao, hangtod na lang yun na lansang sa krus, naalangyapon ang mga pagtamay. Pero matod pa ni Kristo, ang tao mailhan ragin na siyang binuhatan. Ug ang muhukom sa atong binuhatan, mao ang nasayod sa tanan, nga mao ang Ginoo. Si San Jose, hilom ra. Si Maria, hilom ra. Pero ang ilang kasing-kasing, klaro kayo. Ang Ginoo nakakita yun ilang kasing-kasing na limpyo yun, limpyo. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na limpyo ra kag kasing-kasing. Kanang sige nimong pa-color sa imong buhok, nakalimpyo na sa imong kasing-kasing.
Kanang pagsigi nimo og tigom anang kwarta nakapalimpyo na sa imong kasing-kasing. Kanang sige nimong pangural anang imong yuta nga di gid nimo paagian bisag galisod as agianan imong silingan nakalimpyo na sa imong kasing-kasing. Ang limpyo kasing-kasing manindog.